A day in my life as a full-time housewife ug karon nag-vlogger na. For today's video day. Kay hapit naman jud Pasko nya karong adlaw kay lami man kaing timpo manuroy ta. Basta December na gani mo gini among ginaabangan kining Diwanag Festival. Unya diri ra gyud ni dool sa among dapit. Silingan ra gyud ni sa among lungsod diri sa among probinsya nga Davao de Oro. Unya sa dalan pa lang gani no nindot na kaayong mga lights unsa pa kaha dito sa sulod na. Unya naabot na jud mi dinhi sa pultahan unya kay lahi man dai agianan ang lalaki ug ang babae. O syempre diri gid mi sa mga babae mo linya o di ara o ako mga kaubanan o nagpaano na mi diri Unya dili lang pud ay kami ang naghuna-huna nga mosuroy dinhi perte gid ang naghana. Ug pagsulod nimo sugaton dan ka aning star nga haskang nindota o murag moagi ka dinhi mo ni murag langob-langob ni siya. Unya ang porma star. O daghan jud ay kaayong mga tawo karong adlaw. Unya syempre magvideo-video gyud ana kay vlogger man ta o di ba? O ana lang gud lingaw-lingaw ra ning atoa. Unya magpadayon ta kay ato naman ang gi-career ni atong pagka-vlogger. So padayon ta og video-video diri Oh wow, nindot jud kaayo siya. O kamo diha panuroy na mo diri kamong mga silingan nga mga lungsod dinhi. O i-promote jud din ako kay proud Davao de Oro man ta. O mao ni siya dinhira ni sa Monte Vista. O di ba Diwanag Festival mo na gyud na ato ang madunggan kada Pasko nga haskang bibuha. Unya kay pabida-bida man ta o di gyud ta mo absent dinhing dapita bisan wala pa nahuman ang mga decoration dinhi Pero makita na jud nato kung unsa na kanindot ang panan-awon dinhi Kung musuroy ka dinhi makabusog jud sa imong mga mata ning mga lights nga perting mga nindota. O di ba? Sa una makahinumdum ko sa gagmay pa ako mga anak dinhi jud mi manuroy og lingaw sad kaayo ang mga kabataan dinhi o makalingaw jud siya. Bahala lagi walay sulod atong tiyan basta kay ang atong mata busog kaayo sa tanan. Unya balhin na sad ta didto na sad ta sa may blue nga lights dinhi blow jud ni siya padulong ni sa taas katuning hagdanan nga padulong sa taas mo na siya nindot kaayo inig mosulod na ka dinha hastang nindota mo ni siya ang side view niya sa gawas pa lang ana niya magtan-aw ka haskang nindota kay haskag yung hayaga. Unya di na ta maglangan musulod na ta murag langob siya nga ato ang subayan kini akong mga kauban mo po ni ako ang ginabidyuhan kay aron musaka daw mi dito sa ibabaw kay mo explore daw mi dinhi unya pag abot ay namo dito sa ibabaw kay di man di ay napasak-an dito pauli na sad mi balik mi sa among agi. Unya pagkahuman nadto mi sa fountain dinhi nindot po ni dinhi kay naay fountain lahi-lahi og color ang iyang tubig nga mubuga sa iyang fountain di ba amazing. Unya di po na mawala ang pagpicture nato dinhi okay syempre